Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga tinahod nga tigpaminaw, dili nato kalimtan, ang gipahayag ni Daniel sa Kapitulo 12, sa basahon sa Daniel, Kapitulo 12, versikulo 4. Nga moabot ang panahon nga ang kahibalo kono mo uswag o mulambo. Knowledge shall increase. Okay. Mga paglambo sa atong kalibutan. Mga paglambo sa atong pagtuo. Mulambo gyud ang atong pagtuo. Kung mulambo ang atong kalibutan, kana tungod kay maunay gipanagna ni Propeta Daniel no sa Kapitulo 12 versikulo 4 nga mulambo ang kahibalo, muuswag kini. Unya nahinumdum ko sa usa ka dili Katoliko nga kana kuno nga paglambo sa technology ra kuno na no sa kalibutanon. Dili ko na buot ipasabot nga asta ang pagtuo mo lambo pudo kapil. Nganong nitumaw na, ni santop na sa ilang huna-huna, tungod kay supak lagi sila sa mga paglambo sa pagtuong Katoliko. Mauna nga mangita silang interpretation nga ilang limitahan ang maong paglambo, nga ang paglambo kuno o pag-uswag o mga development, ang buot kuno ipasabot ni ana kana arang technology o kana bang mga paglambo nga kalibutanon. Wala kuno na maapil diha nga hasta ang pagtuo nato mulambo kay sa pagtuong Katoliko, labi na diha sa mga debosyon, sa mga pista nato, nga ceremonial observances nato, nga ato mang giilisdan tong ceremonial observances sa karaan, kay naaman sa Colosas 2:14 hangtod 17 nga matud pa ni Apostol Pablo nga gitapos ni Kristo sa iyang kamatayon sa krus kadtong ceremonial observances nga iya sa karaan o mga Hudeo. Gitapos man to mauna nga sa Hebrehanon 7:14 nga nag-ingon diha nga kay ilisan naman ang pagkapari nga Judaismo sa daang tinuhuan, ilisan og pagkapari diha ni Kristo. Kay mga bag-ong pari na mapod, lahi man tong mga pari sa Judaism o sa daang relihiyon, og ang mga pari ni Kristo lahi pod kadtong giingnan ni Kristo ba, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Mga apostol, ang unang mga pari ni Kristo, nga iyang gisugo. By the way, ang laing terminology atong gawion na apostol or ministers or pastors, no? Okay, ang mga apostoles, mga pastors muna sila, no? Pero original pastors, no? Dili ng pastor-pastor nga claim-claim lang, no? Kadtong pastor gyud nga gi-appoint o gipili gyud personally ni Kristo. Magbantay dayta no kay sa atong panahon karon daghang kayong mag-claim nga pastors pug kuno sila. Pero walay authority tungod kay dili ma-connect, di nato masumpay ang ilang existence no sa grupo sa mga apostoles no kay ang grupo gud sa mga apostoles, kung atong tan-awon ang Biblia, mapadayunon man kay kining grupo ni Kristo, kaharian man niya, diin siya ang hari. Unya matud pa ni San Lucas o sa basahon ni Lucas, Lucas 1:33, kini magpadayon o dili matapos, mauna nga kining grupo sa mga pastors nga gipasabot nga genuine, makita nato ni sa pundok nga sumpay gyud sa nasugdan sa mga apostoles. Sa ato pa kung dunay grupo ron nga ang ilang mga pastor nag-claim nga tinuod nga pastor pero dili ma-connect, dili masumpay
sa grupo sa mga apostoles, so makaingon ta nga dili gyud na siya genuine. Unya nakita man nato nga ang genuine pastors or priests or ministers na ara sa simbahan Katoliko tungod kay mao maning simbahan ang nakita gyud sa kasaysayan nga nasumpay gyud sa grupo sa mga apostol. Mao na nga importante nga mahibaluta ani tungod kay naa manggoy gipahayag si Apostol Juan nga kinsa tong mubiya ni ini, no? Ni ining original nga pundok isipon nga dili tinuod sakop. So kung dili ta magsusi, dili ta magtuon, dili nato subayon nga kining grupo, kining relihiyon, kining fellowship nga atong gipasakupan, mao ba ni ang gisugda ni Kristo? So kung dili ta magkabanaan na, so magpataka lang dahil tag sakop-sakop. Nga giklaro man na ni Juan diha nga ang bubiya sa original church kadtong gisugda ni Kristo dili isipon nga tinuod sakop, kay ang tinuod sakop kuno magpabilin man sa original, dili magpabilin sa fake. Di bisaw sa ato bitong kwarta, di man ta gusto fake, di ba? Ito gusto maka sinsilyuan tag fake money. Mao pod sa grupo pod nga atong gipasakupan, kinahanglan atong susihon kung dili ba ni fake. Now, ang fake kana bang magtukod-tukod ta nga wala tay authority, nga wala ta sugua. Kay naaman sa Roma 10:15 nga nag-ingon si Apostol Pablo nga unsao man nimo pagwali o unsao man nimo paghimong mensahero sa imong kaugalingon kung wa ka gipadala sa pag-authorize. Now, ang gi-authorize ni Kristo una mga apostoles. Dayon, gisugo po sila nga mag-appoint og mga successor nila, katong mga legitimate successor nila. Now, gipaagi nila og ordination, holy ordination. So, ang holy ordination sa grupo nga sumpay gyud sa mga apostoles na nila ang authority. So, kung pananglit magtukod kog laing grupo ron, Biblia gihapoy akong gamiton, unya, ang pangutana, asa man kog ordination? Oh? Kinsa may maghatag na kog authority nga para mahimong legitimate preacher ko. Now, kung wala, mapiki yun kung mutuo mo na ako. Di ba? Unya, ang mga obispo god, maklaro man na sa kasaysayan nga sila ang direct successor gyud sa mga apostoles, muhatag taog duha ka kuan lang kining obispo nga klaro kay sa history nga obispo o pastor nga Katoliko, si Obispo Ignacio o Obispo Polycarp, no? Na around mga ikaduhang century. Okay. Now, napato si Ireneo, Bishop Ireneo, Katoliko gihapong obispo, nga ang iyang teacher, no? Bali, disipulo siya ni Polycarp. Unya kay si Polycarp, ang iyang teacher, disipulo man siya ni Apostol Juan, mao nang konektado gihapon si Obispo Ireneo. So, mao na nga naa sa Katoliko kining authority, og mao na nga ang atong sayron karon, mao da ining simbahana nga gipasabot nga mulambo ang pagtuo. Now, nganong ato ning gisgutan, mulambo ang pagtuo. Tungod kay naamang ko'y mga paglambo sa atong pagtuo nga isipong sayop sa uban. Nga kung atong kutluon pagbalik tong giingon ni Isaias nga magbantay kuno ta kay moabot ang panahon na ay mga tao nga mag-isip sa insakto nga sayop kuno na. Katubang gipasumbingay ba nga ang itom himuong puti ug ang puti himuong itom balihon. Ang kamatuuran himuo nilang bakak ug ang bakak mo himuo nilang insakto. Parehas anang na may gatudlo nga ang ilang tinudluan mubiya ta sa Katoliko. Di ba na may magtudlo nga ang ilang resulta, ang resulta sa ilang pagtudlo nga mubiya ta sa Katoliko. So ito pa, insakto day na. Himuo nilang insaktong pagtulunan ang pagbiya sa Katoliko, whereas against man as Biblia, supak man na. Sa gipasabot sa Biblia, kay ang mubiya sa original church, no? 1 Juan 2:18 o 19, tawgon manggali og Antikristo. Sakit-sakit, no? Nagtuon kag Biblia, nagtuo ka ni Kristo, pero Antikristo na ika, ano man? Kay nibulag man ka sa original church. Supak man as pagtulunan ni Kristo kay si Kristo gatudlo magpanaghiusa. Meaning, sa kasakit ug sa kalibay, o sa kadato o sa kapobrehon,
no? Magpabilin gyud ta sa original church. Di ba? Bisan pag naay mga problema kay pamilya man lagi ning kining simbahan. Sa atong pamilya bitaw, sa atong gugma, sa atong pamilya bisag magkalisod, ang bisag daghang mga problema, mag-unungay man gyud ta. Mao pod na. Og unsang simbahan na ang original, nga daghan ra bang problema ng simbahan na kay mismo gani ang napuntay mga kanang mga teachers nga usahay sa personal nilang reflection magsumpaki mo sila, usahay murag ma-question nato ang personal view sa atong Santo Papa, mao manggali nga napuntay mga apologies nga magdebate pod tungod kay lahi-lahi pod og ilang panglantaw sa unsay personal reflection sa leader. Di ba? Muna makaingon ta, usa man ni tinuod ba ni? O nasayop ka ang Santo Papa ni? O mga trials, no? Mga sa atong pagtuo tungod na kay ang pare god o ang Santo Papa o kardinal naaman siya personal reflection nga posible nga masipyat po siya diha. Di ba? O bisan sa 12 ka apostol doon na may Judas nga nasipyat. O di ba? O si Pedro po bisag gitugyanan sa mga yawi sa kingharian sa langit nga nagpasabot nga gihimo siyang leader, pero naay panahon nga nakasulti siya di mao. Gani nabadlungan siya ni Apostol Pablo. So mao na nga kung dunay mga ingon ana sulod sa atong simbahan, di lang puta maluya. Kay that is part sa kinabuhi sa kapamilya. No? Dili tanan hapsay. Pero kung mubiya tani kay tungod anang mga kalibog, dili na mao. Mungisi ang yawa ana kay division man na, panagbahin-bahin. Okay, nakita na nato ang problema sa sulod, dugangan pa nato kay maghimo man taglaing grupo. Which is gipadaghan nato, gipalambo nato maayo kanang dili gustos Ginoo kanang panagbahin-bahin na ba na sa Roma 16, 17 og 18 nga matud pa ni Pablo nga likahyan na kanang division sa panagbahin-bahin. Di ba? Nakaron mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon ni simba naman ko, first mass gyud sa cathedral, gibasa sa pari ang kadtong pagkomisyon ni Jesus Christ ni Peter nga ang iyang pagkapastor masabot nato mao ang pagka-Vicar of Christ. No, kana bang pagka-universal pastor, no? Basahan ninyo na sa Mateo 16 basta diha, no? Mateo 16 mga tudling 13 kung wa ko masayop, paingon na gyud na siya sa 19, no? Kadtong adunay pangutana ang Ginoo sa mga tao nga sumala kuno sa mga tao kinsa siya, no? Lain-lain ang tubag, wa magparehas, to. Unya, sa dihang ang mga apostol na gyud mo iyang giingnan, kamo be, akong mga tinun-an, sumala gyud ninyo be, kinsa man ko. Unya, ang abtik kayong nitubag, unya, sakto na bagyong tubag, si Apostol Pedro. O nang giingnan siya sa Ginoo nga, Simon, okay? Bulahan ka kay ang maong kamatuuran niabot nimo o nasayra nimo dili tungod sa tao, no, kundi tungod kay gipili ka sa amahan. Sa amahan nako nga makatubag sa hustong tubag. Sa ato pa si Pedro mo'y napilian nga mahimong spokesman sa insaktong tubag. Now, ang reflection ko nato ani nga sa ato pa di ay na diha ni Pedro ang susi. Nya kay siya ang pagitugyanan sa susi. So, bali mo focus ta aning pagka-pastor ni Pedro. Buti pasabot kung unsay mensahe ni Kristo niya kinahanglan mo unong tana na unsa may giingon ni Kristo niya, Simon Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan nga bisan gani ang ganghaan sa impierno dili makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta og itugot dinhi sa yuta, idili og itugot usab sa langit. So unsa man na, di ba? Authority man na ni Kristo nga iyang gi-extend ngadto ni Pedro. Ngano man kay nag-announce man siya magtukod sa simbahan o magtukod sa gingharian. Unya, kung magisgot gay ta gingharian na amanay hari, unya kinsa may hari anang iyang gingharian, di siyempre siya, si Kristo. Unya, kung tanaw na to ang pattern, unsa may structure anang gingharian sa Dios dinhi sa yuta.
No? Sa daang testamento makakita tag example nga kanang hari naanay siya tinugyanan si Yahweh, kanang prime minister. Ana ang example ana sa Isaiah 22 gibasa po ni ganina, murag kung wa ko malimot first reading. Sa first reading gibasa ang basahon ni Isaiah. Okay, makonek man sa Mateo 16, no? Nga sa unang reading, no, ganina nakadungog ko nya ako kay sige man kog basa o kutlo aning bersikulo mo nang di ko kalimot. Isaiah 22, 21 ug 22 nga niadtong panahon na natoy hari nga si King Hezekiah nga ang iyang tinugyanan sa Yahweh mao si Shebna. Unya si Shebna usa ka wicked nga pagka-leader, tinugyanan sa Yahweh. Gikuha ang maong authority gikan ni Shebna kay wicked man siya, dautan man siya nga pagka-leader o papa o pope. Okay, giilisdan siyang Eliakim. Gikuha ang authority o ang Yahweh niya o gitugyan na gihatag na ni Eliakim. So bali gi-overthrow sa pagka-leader, pagka-prime minister si Shebna, giilisan siyang Eliakim. Unya ang simbolo sa authority Yahweh. Di ba? So mauna nga mo na pattern sa gingharian sa Dios nga ang hari na si prime minister kanang tinugyanan si Yahweh. Mo na sinaligan sa hari. Oh. So mauna unya matud pa kanang gitugyanan kuno si Yahweh tawgon og father nga sakinat sila papa. So mauna nga wa masayop ang Katoliko sa pag-ingon nga si Pedro mo'y unang executive minister o leader, universal pastor. So kinsa may gatudlo ana, di ba, Katoliko? Ya naamang goy mo ingon ba nga asa man mabasa bi nga gitawag og pope, gitawag og Santo Papa si Pedro. Now, mao na ni akong giingon kaganina ba nga ang kalibutan god gitagna ni Daniel nga mulambo. Sa kahibalo mulambo. No? Daniel 12:4 ayaw kalimti na. Oh. Ang kalibutan na to mulambo yun sa kahibalo, sa kalibutan o kahibalo may tungod sa pagtuo. Unya, unsa may mga paglambo, for example, kanang mga terminologies. Oh. Kanang atong mga translation sa pulong sa Dios naglambo man na, di ba? Oh, kay niadto sa una, awan na to, Hebreo, Grigo, wala pa ng in English, no? Wala pa ng Bisaya. O, usa na atong mga terminology maglambo. Now, kung karon kanang katungdanan ni Pedro, gitawag na tog Santo Papa, gitawag na tog Pope, kung kaniadto wala pa, usa na nas mga paglambo. Unya, katupang giingon ni Kristo nga, sa Juan 14:12 nga, kinsa tong buot mo sunod kanako, mubuhat sa akong gibuhat, og magbuhat siya, labaw pa niini, nasamot. Gipasabot ni Kristo nga dili siya supak anang paglambo. So karon, tinuod nga, panahon sa mga apostoles, wala pa nila hinganli litra por litra og Santo Papa o Pope kanang katungdanan ni Pedro sa pagkatinugyanan sa Yahweh. Pero ang pangutana, sayop ba? O supak ba ang Ginoo kung himuon na to na maghimo tag termino? Na kung sayop ang paghimog termino sa pagtawag anang katungdanan ni Pedro nga holder of the keys, sa ato pa, kana po daing pagtuo nga usa ka Dios sa tulo ka persona gihinganlan man nato nagholy trinity, sayop po daing na. Kay wala man gamita sa mga apostol sa ilang panahon kanang word o termino nga trinity sa pagtawag sa usa ka Dios sa tulo ka persona. Kay ngano mo na, kay doon na lagi paglambo sa kahibalo maglambo. Kanang paggamit og mga terminology nato maglambo. Paras anang pagtuo lagi nga usa lang ang Dios. Oh, sa panahon sa mga apostol wala pa sila kaimbento og termino nga kanang gitawag og monotheism. O naano ay Grigo nga mono og theos pero separate na nga mga pulong. Oh, pero kanang gikumbine na, giusa na, mao nang napurma ng termino nga monotheism, wala pa na maimbento sa mga apostol sa ilang panahon. Awahin na, akita na. O, kinsa kayo nakaimbintuan na, no? Siguro, mga English people, siguro. O, sila na yung nakaimbinto nga ilang giusa ng theos og mono, meaning only. Kay, usa ka Diyos. Gitawag og monotheism. O, so di ta mo tuoan ang monotheism kay wala pa na naimbento sa mga apostol silang panahon. Sa to pa, supak na ka sa pagtuo nga usaray Diyos. Kung musupa ka anang monotheism tungod lang sa termino nga wala pagigamit sa panahon sa mga apostol. So mauna nga
kanang mga paglambo sa atong pagtuo para sa anang nadiskubrihan nato sa pagpamalandong nato nga si Maria day immaculately conceived. O mo nang gitawag sa Immaculate Conception. Now, tinuod sa Biblia, wala pa sila ni gamit anak nga termino. Pero kung atong sabton pag-ayo ang kasaysayan sa kaluwasan, immaculately conceived yun si Maria. Now, si pare topic niya na to, ang justification na to, ani, no? Ang mga factors, ani. At ang ininyo kung mag-topic kung Immaculate Conception. Now, tinuod nga wala pa na gigamit ng terminuha sa panahon sa mga apostol. Kay usa man na sa mga paglambo nga kana nga kamatuuran gihinganglan nato og Immaculate Conception. Ya di ka motuo tungod lang kay sa litra nga di mabasa. Nga paggadaghan ra bang litra nga gigamit nato ron nga wala pa di as Biblia. Apan tinuod. Di ba? Para sa namin tag motuo ba kag electricity? Di ra ba gyud na mabasa sulod sa Biblia. Kay later invention na nato. Di ba? Tinuod nga na electricity. Pero di ta kabasa litra por litra ana sulod sa Biblia. Di ba? Oh. So, bawo na. Nga, karon atong, wa na nung ko nakahisgot sa 1 Corinto 4:6, pero makunik gyapon nato ni, no? Nga naman. Kay kining mga paglambo nato sa terminologies nga gi-reject sa mga dili Katoliko, sa ato paghihimo nilang sayop na. Kana bang atong hinganlan og Pope, o hinganlan natong Santo Papa, kanang tinugyanan sa Yahweh. Nga kung ato ra bang sabton dili na dapat i-reject nato. Anong gihimo man nilang sayop ng kanang katungdanan ni Pedro Taugo na tug Holy Father o Santo Papa? Nga kung ayuhon ra ba natug tuon nag Biblia, muhaom ra ba gyud? Nga naman, timan ni haon sa may premise nato nga kanang holder of the keys sa gingharian, Prime Minister na, mayordomo na sa hari. Iyan ang right hand. Okay, unsa may prueba nato biblical basis nga kana nga katungdanan biblical. No. Now, unang premise, no? Kay sa syllogism god, kung muhatag kag conclusion kinahanglan doon na kay premise kay kung muhatag kag conclusion niya without premise, fallacy ang tawag ana, falsus. Di ba? So dapat aya ka mo conclusion na yung kay premise basihan. Na unsa may basihan anang katungdanan ni Pedro Taugo na tug Santo Papa o Holy Father. Actually, titulo na sa Dios. Pero gipasabot na sa Biblia nga mao gyud na ang katungdanan sa usa ka leader dinhi sa yuta. Okay. Now, sa Isaias lagi katong gikutlot na ko ganina, ang tinugyanan sa Yahweh tawgon og Father. Sato pa sa kinat sila Papa. O pasado Pedro anak kay iyang katungdanan gitugyanan naman sa Yahweh. O Isaias 22, 21 ug 22 ang tinugyanan sa Yahweh tawgon og Papa o Father. Dayon, kanang gisumpay na to, kanang una, kanang holy. Holy o balaan. Naa sa Revelation chapter 3 verse 7, nga ang tinugyanan sa Yahweh tawgon og holy o Father. Holy Father o balaan. Actually, katungdanan na ni Kristo kanang naghawid og authority. Si Kristo na balaan. Unya kay iya man ang gi-extend ni Pedro kay gitugyan man niya ang maong authority ni Pedro. Ihatag ko kanimo Pedro ang mga Yahweh. Sa to pag gi-extend ang iyang pagka-Holy Father o leader ngadto ni Pedro. So, biblical lang pagtawag og Santo Papa o Holy Father sa tinugyanan sa Yahweh, no? Isaias 22, 21 ug 22 og Revelation chapter 3 verse 7. Nga ang tinugyanan sa Yahweh tawgon og Holy Father o Santo Papa. Titulo sa Dios na nga ipagamit niya sa sugoon. Kay naaman diya sa Biblia, sa Ebanghelyo nga, ang magpaubos, ipataas. Sa ito pa, pwede ka katituluhan og taas kung magpaubos ka, kung mutuo ka sa sugos Ginoo. Di ba? Kung mutuo ka nga himuong kang leader, but ipasabot, ipataas ka sa Dios. Gamiton ng iyang titulo. Sama ba sa head sa pamilya, nganong gamiton man ang titulo nga father? Nganong kanang head sa pamilya, tawgon man sa titulo sa Dios? Nga namin Papa, Father. Ngano man? Kay figure man ng leader sa pamilya sa Dios. Maupod sa simbahan, kanang leader sa atong simbahan, Holy Father gyud ang kana nga titulo. Kay figure man na sa Dios. Pero dili Dios nga gyud figure lang, lahi ng figure og ang gipunting ana sa langit. So wala man tay igong panahon. Sa
sunod na po Domingo, ipadayon na to itong, wa, pag yun na to, ma-discuss og ayo, 1 Corinto 4:6, unsay tinuod nga o sakto nga pagsabot, ana. So, hangtod sa sunod Domingo pohon, okay? Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, Amen.